Groundbreaking sa LLEX kung Lapu-Lapu City Expressway, subling nauswag sa pagduaw ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Lapu-Lapu City karong adlawa alang sa 36th joint meeting of the UN Tourism Commission for East Asia and the Pacific and the UN Commission for South Asia. Lakip unta sa iyang tambongan ang groundbreaking sa Cebu Skyway. Apan matod ni Mayor Junard Ahongchan nga nauswag kini kay puno kayo ang schedule sa presidente karong adlaw. Human sa pamong sa UN Tourism, nilupad dayon ang presidente padung sa Bohol alang sa laing kalihukan. Laing rason tungod kay may katulong proponent nga gustong mosalmot sa pagbabarog sa Skyway. Una nang schedule ang groundbreaking sa LLEX niadtong Abril ato sa kasaulugan sa kadaugan sa Mactan. Mugasto og 25 bilyones pesos ang 12-kilometer expressway project nga musubay sa Barangay Babag, Mactan Economic Zone, Mactan Aviation Road, Barangay Pahak, Buaya, Bangkal, Ibo ug Pusok. Sugdan ang construct after signing of the MOU, no? Of understanding na ang MVP group is musud na sila as part of the proponent of this project.